Good morning matas. Ang atong himuon kay wala pa man tay dunggo na may nagtapok sa unahan maki maritista. Atong sutaon kung unsa ilang gitapukan ay sideline day sa mananagat mga tats. Sila ka semana lawod. Mana ra? Semana ra? Wala ba yung kailangan ka? 20 lang ka adlaw. Unya, way ko, maula din ka. Bariles pila. 20 ka pin. Awa di man sideline na pamasko. Matas. Dako na naghalinon. Insure ng pamasko ani. Ayaw ka mo to, Pasko. Sige palit ang tuba, pait. May pa sila matas, naanay pa masko, ang kitaan nga. Kaya nga naman, wa patay tarong income karon sa manaha. Naan na ta sa tunga-tunga sa December matas, wa patay na tigom para sa tuwang Pasko. Kuha tagamay ni matas, kaya katong ipakita ganang kadlawon, di man to atua. Mura niya itong niliburan, magkuha tagamay ani kaya itong pritohon. Duga na itong prito. Ay, gihatag sa itong amigo. Sugbahon din na ito ni matas, di na ito ni pritohon. Ato prito nang tulay kani kay bangsi man sugba. Pagkahuman sa tong habo mga tas ni pasin tatano kay daghan patag lutoon sa balay o daghan patag trabahoon. Kabalo naman mo ako ani tanan lihok so pag abot ato sa balay kay wala man tay gasol kay hotdan lagi aw magkahoy-kahoy sa ta. Ato sa nang ibili nato nilong agdiha kay mukuha tagulay dito sa atuang gulayan so wa man tay lain kapares ani atong isda kundi matinangko nga atong gitanom. May nalanggani nilambo siya kay nagulan-ulan kay kung wala nagulan-ulan na nangamatay jud na tanan. Syempre apila na lang po nato kamunggay mga tas kay pares man jud na sila. Samtang gitak ang patong nilong ag ato sa ni hagpatak patong dire kay wa man tay lain kalingawan ani. Luto naman ang nilong ag ato na itak ang sinabaw. Pakit on ta mo matas kung pila kabuk isda akong lutoon. Isa lang kabuk isda akong lutoon matas kay nga naman ako ra may isa og daghanon di pod mahurot. Pagkahuman isa ka platong kamunggay og isa ka plato pong tinangkong. O ingana ko matas tan-aw na tog di malumos ning isda sa gulay. Ako magud matas di jud ko mahimutang na kung dili ko kasabaw sa sulod sa isa ka adlaw mo na magsabaw ko isa ka buok kay kung daghanon ako mga anak dili mga on or di mahalin. Unya kay nagbukal-bukal naman ilunod natong asin, pagkahuman bitsin. Ayun mo katingalan tasking anong gamay ingredients. Ako nagod ni ukay-ukayon tapos tilawan. Achup! Otrohan. Okay na. Magtak ang matag kaha kay magprito pa ta. Abi niyo okay na mga tats, wala pa. Atong itak atong kaha diha. So ayon na mo katingala nganong ito matong kaha kay kahoy matong gamit. So itak ano tong duha kabuk pinirito mga tats kay ako man lagi isa. Pagaw man achup na tanawa. So spiller gyud kalaga na mga tats. So nakahimo tag sinabaw, pinirito, syempre alalayan tog dayok. Ang nagdalagbida diha ang dayok. So mo na tong nahimo karong adlaw mga tats tanawa puro na isda ayon mo katingala diha ako nagud ni. Mga tats, mga unta. Achup na. Importante mga tats na natay sudan. Ang dayok mo yung nagdalagbida ni matats Pinirito, sausaw na dirtso. Di naman matingalang matats nga nung kinipirminti yung kitan. Mamaya ito pag nabuhi. Makaswildo ta, makarni-karni na ta. Unya kaya pa matay swildo. Isda-isda sa ta. Atchip ko sa matats Tulay ni matats, presko kayo nga tulay ni. Unya mo lang to. Thanks.